Yes, hello, good afternoon sa tanan. So sa tanang mga delivery riders, so para po ito sa lahat ng mga delivery riders guys, so I hope is magtulungan po tayo no matter what the name of the company that you are bringing or what color, what types of uniform nga itong ginasuot. So this is an urgent information nga akong ginahope nga mas spread na to siya all over to all delivery companies. So as of this morning, we have reported issues pick up nga sa gikan sa lain nga mga areas, pero the destination was going to Pasil and Dulho in ana nga mga location dapit ra po diha nga kuan area. So as per rider is mubook ni sila regardless kung unsa nga tariff or rate nga ilang gina-use. Pero pag abot dito is kung food ang ilang gina-order is magpa-pretend sila, take note ha ang silang modus. Number one is magpa-pretend sila as nga kulang ilang money. So muhanyo sila nga makitext kay teksa nila ang ilahang family member nga pahatdan sila kwarta dito. Pero inighaniyo nila ni driver is pahuwa mo ni rider kay of course since ang money kuwang, so ihatag ni rider ang iyang cellphone atong nga customer. Pero paghatag ni rider magpa-pretend siya text, paglingaw-lingawon si rider istorya, paghuman is dagan. So dili magukod ni rider tungod si driver, it takes time. It's either biyaan niya iyang motor kay gukdon to niya nga scammer, unya kana daw dira nga area is sulod-sulod gyud nga area, so maglisod siya. But then it's already reported. In the same case nga lahi gihapon nga kato siya is Pasil hitabo ang destination, other case reported is gikan pod sa lain nga mga barangays, unya ang destination is Dulho. Okay, so please take note about that. Kanisya is regardless lang if you are Maxim, if you are Grab, if you are Food Panda, because naapod daw na lain nato competitors which is kauban nato sa kadalanan nga nagpa-deliver og food. Pagpa-deliver sa food, niingon daw ni nga customer nga sir bayad na ni, unya dili pa daw ay bayad. So nagpa-pretend siya, ay abi na kog bayad na, wa ko nila kwarta. This is from our competitors. So regardless, muna akong ginaingon, regardless kung unsa ta nga company na belong, so we are the same delivery rider. So pamilya ra ta sa kadalanan, nag-uber ta sa kadalanan. So I hope mas spread ni siya nga message nga atong ibutang sa itong huna-huna nga kung makitext sila is dili nato i-provide ang atong cellphone sa ilaha. Instead, kita na lang mismo mo text or what, basta kay ayaw ug ayaw ipahatag imong cellphone or ipagurit man lang sa ilaha, because in worst cases is basig mapariha sa nahitabo nga ilahang idagan ang imong cellphone. So lisod kayo identify ang tao diha ang area. So this is not dili ni siya pang daot sa specific area because this is reported, and we also have letter sa barangay because diha man nga area nahitabo. And mauni siya nga ato ang i-public para at least ma-stop na siya nga mga binuang. So again, ang atong reminder karon sa tanang delivery rider, regardless kung unsay color sa mga uniform, magtinabangay ta nga just in case ma-encounter ninyo in the near future nga mga modos nila is muhanyo sila makitext, makitawag, please do not provide your phone. Okay? Do not provide your phone. We need to keep be vigilant gyud kay kani nga mga modus karon is grabe ka, you know. So imbis kita nang inabuhi ang ending, kita mo na pangwartahan. So I hope mas spread ni siya, o sa tanan nga mga delivery riders, take note, focus gyud ta kanunay on ya, just in case na ay muhanyo makitext, makitawag, do not provide your phone kay anytime basig mahitabo ni ninyo, mao nang need nato nga ma-aware sa mga buhat sa binuang sa palibot. So thank you og among panghinaot nga unta magtinabangay ta kanunay nya atong safety kanunay gid nato nga ato ang i-priority. So mayong udto og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I hope ma-share ni siya.